Ginaw na ganun. Hala! Shit! Kiniagi ang mga ero. Welcome to another vlog. Please like and subscribe. Okay, and now, sila gihapon ako mga kuyog. And, ano na mo? Ikaw. Okay. So, i-follow na siya. Siya si mong pangan. Follow me. I-follow sa Facebook. I-add friend. I-follow. Ano ba? And next, siya. Nasa siya. Ano naman sa mukhan? Sa mukhan. Hingin lang. Yan na, sinina lang siya. Saan ito? Oh, na-blanco na. Fill in the blanks. Oh, nibalik kami. O, nagtiba kami kung isa mong buhaton. Ano siya, guys. So, nanin yung mga buhaton na mo dali. So, ano siya? Fast talk, the twist. Fast talk with A twist. A twist. Ano tayo pang twist? Ano? Aray, Twist. Masayom siya answer. Kaya mo lang siya vinegar. Na-sponsor. Mo siya patsiyas. Patsiyas. And apa siya? Ito ni. Thank you guys. Na siya guys. Naulaw ang ko ano? Naulaw ang itlog. Kumara ang itlog ni Ricky. Di ka na nako. Guys. Egg white ni. Huwag ka maghihinga. Ang hirap po ng egg white. Wala. And then, lemon. As in, ipuga siya sa mga paso. Ano yung sudan lang guys. Mag-agay ni Ron. Agay dali. Bumi. Tipili sa maong. Kapag honey, lamig rin. Honey. Hindi lang siguro buya po. Na yung mayonnaise. Okay, like, usap rin ito. And then, coffee. Pero isago siya sa tubig. Pero walay asukat. May sugar. So, pait pa rin siya mo kung love life. Mas pait siyang love life. Kaya wala siya iya. Ay, kung mapildi, kayo muna siyang paton. Kung mapildi, kayo mag-spin the wheel. Ano siya? Example. Spin the wheel. Spin the wheel. Malang presyo ay. Makadaog kayo makadawat o gusto kasakong ito. Sige, kanta ang ito eh. Spin daw. Ano guys? Yukon. Inana ka. Anak ko. Oh, honey. First is names sa flowers. Isa una. Bato-bato. Ay, Ang malahi mo'y hago. Sige. Ang malahi mo'y hago. Ano ka, oy? Ilahi ka. Tuloy mo buwag ka. Ilahi ka. Siya sa ganun. Kublo ka. Iyan ha. Hindi ko tilabot to yun. Ano ko, buhay yan. Ang malahi din. Malahi. Ang mulahi din eh. Ang malahi mo'y hago. Magkailan ko. Ikaw! Anak ko. Nipatong ba? Bugo. Okay, names of flowers. Santan. Last. Ako yun na. Ikay pildi. Ikay sulod na ko. Ako yun na. Ikaw ba daw sa advantage? Sa advantage ko. Sige, santan ako ba? Santan? Sunflower. Ikaw mamelak. Sa pagita. Rose. Balik ka kay sayo mo sana. Chilip! 1, Two. 2, 3, Ay, kung ipihi. 4. 5. Bumbil. Hingi! Oo. Hingi mo pulo pa ibo. Wala Aray, wala sakit na. na litsi. Nabugo kong kalik. Kung ikituyo kay mga cellphone ikay pilit. Sige, tuloy silang bilan niya. Ayun. Suka. Vinegar. Suka, guys. Suka. Charong yasin. Ayo, igbaso gamito na to. Itong hala. Itong sige. Mapa siya pero may apan. Ano man ni? Sugamay na daw. Wala ako Sugamay. Murag-mura na. Ano na ah. Ano to? Ano na ah. Mura nila sa mga dito. Murag yung mag-iklok. Bukid sa baba. Bukid aslong. Napapas ka. Ang hara. Papas ka. Bukod sa tinor. Next na ta. Gulay na color green. Kamunggay. Okra. Sayuti. Pichay. Kangkong. Repulyo. 1, 2, Hino. 1, 2, 3, 4. Ano ba? Green. 1. Munggos. 1. Kangkong. So, balik na. Kangkong. Ngayon na siya kangkong. Kangkong. Abi na. Wako Sige na. kabantay. Ah. Isulti na di ay. Ilang itlog. Patis. Patis. Yung mga taga-dubo. Patis. Gumayaro, uy. Arjo, gumayaro ka na. Sabi ko, challenge ito. Ayaw, uy. Uy, gawin. Challenge. Ulo ko na po, kinawas. Ulo, ay, puyab mo na.
4, 5, 4. Congrats. Lami mo nagpatis. Di pa gumay Ano, na Ra? ako challenge. Lagi. Ay, na. Panalo. Asa ka man ang ibutang? Ano yun na yaw mo na? Ikaw na lang siya wala, no? So, sa mani. Laban ng Hayop asa nga ng na. tang- Ikaw no. So, isutin ako. Ikaw muna. So, hayop nga nag-start sa letter S. Ako na. S. Ako maguna. Okay, una. Shark. 1, 2, 3, 4. Lolo! Nakabugo. Ang tagay kong 5 seconds. Wala. No. Gusto niya hayop. Guys, wala siya kaila sa snake. Ano sa bugo? Spider. Ang ano, Oh my ay pini. God. Dili na. Hindi lang pwede. Sige, spin. Kabugo. Junis. What? Ano ibu? Ano ibu? Ibutang sa libit. Siya di nakainom. Ako guys. Gumoy rin. Di man, pugon. Pagi batasan. Dito ako siya. No, nabugo na juga guys. Nabugo na. Dapat may reaction na. Bawa bigyan. Ko. Bulo ko. Bukton ano yung. Uy, tabi mo. Muta kong itlog. Doon mo eh. Go, go. Kung ginawa-hawan. Ay, matay ka. Kaluon ba ko nitong flame? Hindi naman na yan nakaya guys. Isuka na yun siya. Nihilak siya sa kanami guys. Ako sa dito, sunod na niya. Things nga start sa letter S. 1, 2, 3, 4, Ay, dali. Oro. Sunod. 5. Sunod na ando. Wala na. O, di ba, nabuko sa ka. Yeah. Tanaw na turon. Isumpol ko na. Ay, mo. Ay, butang ba? Sudlay! My God. Sapatos. Sinunan ako English mong god. My God, shoes. Ay, shoes di Oh ay. my God. Ay, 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 exempted mo. Coffee. Guys, ang patisog ang kape, way kausaban ang kolor. Basta mga itom kay imo ka lagi. Amo, tanawa, good o, pareha. Mutay. Mutay. Ikaw Sige na, mutay. balik ka na, balik. Ayun, may yabo. Hello. Oh my God. Ha? Ay, uy. Ba't na Uy, dyan? surot sa ako ito ha. Mugid. Juro na naman itlog. Una na yung tubig. Napabalik na bilhin. Kasi ganun mo kasi itlog ko. Comment. Comment lang mo. Text lang. PX is the key. Yeah. Parang ang palaya lang ah. Kami asay pa ang palaya or ka na. Mas pait ang buwagan mo na yan. Celebrity nga nagsunod sa letter S. Ito na. Ako na. Mukha sa Sarah. Sam Concepcion. Sharon. Sharon. Kunit ba? Ano ko Sharon Santos? There's 1, 2, 3, 4, 5. Agoy. Agoy. Mayonnaise. Dami ilang Lami ilang. niya. Ako itong silikon. Mayonnaise. Pero di lami ang ibang kuyan. Ano na? Ano na? Puro may aslo masungtiyan. Kutsaraan ka naman. Yeah. Ito po. Oh, di matangka. Oo. Maybe slowly. Slowly. Tu turu tu tu turu tu tu turu tu tu turu tu. Diluta, uy, gamitan dila. Suka. Egg white. Ano kulod? Iya patis. Di kopi iya. Mayonnaise lang. Kulod. Aglom. Aglom. Ayan. Uy, tumlo, uy. Dali na. No water sa... Kasi asin na suka sa mayonnaise. Mas asin ang suka, di ba? Diluji mo mayonnaise. Dungan. Okay, sunod. Prutas. Isang sayo ba ni? Ako, prutas nga yellow. Saging. Tundan. Yellow siya na. 1, 2, 3, Yellow. Mango. Lemon. lemon. Santol. Orange na. Uy, mahinog na siya. Yellow na siya. Dili. Uy, Orange mahinog na na. ba yan? Kay yellow na. Dili. Orange na. Sayo. Orange na santo. Ay, hindi. Di siya na... Nagsanta na ka na naman na may yellow. Nung may yellow, maguna siya. Sige, ikaw Gaya. sa Oo. Sige, Maro, yellow. may yellow na bita yellow. 1, 2,
Saging kardaba ka ni. 4. Kardaba. Karang hinog na. Oo, kakuha na. Kargo. Hala. Ay, nihinog na. O ikaw. 1, 2, 3, Asa kuan. 4, Pinya. 5. Pinya. Ay, nakaabot. Pinya. Ay, wala na. Uy, nakaabot na sa bagong takap. Sige, sunod. Pinya. 3, 4, Uy, ayaw sa... 5. Wala na. Wala. Because ko di ako ganito. Muro-muro akong ang channel. Ako ginong daog. Ang guess ang mananaeg. Visit. Ano daw ako dugman mo yung ilo? Ano man? O, di ba? Wakan isip. Hala. Kuan di ay Oh, 1, nangka. 2. Yung nang ginawa na ganina. Bugo. Hala! Hindi na padiot. Kaya agi ang mga ero. Ay, daghan, uy. Dagdagan mo. O, yellow na ipon. Ay, di ko ano. Hindi ako. Lemon, get the lemon. Sige, salamat. Kami lang siyang bahala. Kinis kong lemon. Ayun, ang siyang itlog. Ano, nalaw na sa itlog. Nagising. Naabutan. Puro ka ng... Take your vitamins. Ano na yun, alam mo? Musik na nagkaroon. Sige. Yan na. Mama, ang masarap, mama. Yan na ka ng, ano, puro ni Aslum ako, ilok na na dyan ko, ano, kalimon pa. Sige guys. Puna na tawag kuan. Kasi makatanong mutila sa ilok. Wala rin sama sa suka o sa limon. Ano nga, ganyan na po kayo. Uy, mas buhok kang iro. Pagkaon na. Sige, Start of. Okay, pagkaon na sugod sa letter. Yes. Spaghetti. Ang spaghetti, ang spaghetti. Ako na? Siomay. Siopaw. Sinigang. Sinigang na unsa. Bakboy. 1. 1, 2, 3, Sudan no? 4. Pagkaon, isa ko sa pagkaon. 5 na. 3, 4, 5. Isa. Wala. Wala na, uy. Guminaro na Uy, shawarma. Pagkaon, isa ko sa pagkaon. Shawarma. Ano, dito sa'yo. Okay na ito mga usag sinigang naman, no? Ang sinigang naman, ang sinigang na hipon. Puro sinigang. Pila ako ang pildi? Tulo? Speed your life. Akong pildi. Diba, mina akong pildi? Tulo. Tulo, imo ha? Duho. Duha? Duho. Karoon. Ito duha na ni. Diha. Da. Wala. Muda. Wala na. Nagyan na siya. Ay, ngayon na Nakuha na. Ang jackpot round. Isipon dyan yung itlog. Ayaw iluwa. Siya dyan. Ay, imong iluwa. Mas ako si John. John. Sige. Nakahipis sa aslok. Hindi ko katugay ang kape. Ay, Go. 1, 2, Tunad, let's 3, tunad, 5. Mura lang tambaling ako. Tikasan. Nyo guys. Ayaw tunla. Kung kanina fast talk kay musulti sila kung sige pangita sa mga kategory diri. So ang mapildi kung kaon. Sunod yun. So among gipangita ang lugar nga nasugod sa letter S. Kisa tunad na nasuti nga ang lugar nga nasugod sa letter S. Mo to'y makakaon sa ayun na siguro na. Sunod. Sige, lugar na siguro sa letter S. Then 5, 4, 3, 2, 1. Gusto ko sa lugar ha, English, Spain. Uy, sisulti pa. Di mo ko na. Spain, ano po no? Usan ako nasulti, Spain. Singapore. Yes no? 1. Ay, isa. Ay, sige. Uy, Eliminate man. Hatod kami na nagawa mabilin. 1, 2, Singapore. 3. Siraw. Okay, sirap. Sa Cebu. Okay, Syria. Ay, gubat ay. Siargao. Siargao. 1, 2, 3, 4. Bunga. Bunga mo lagi ba? Cebu nga, oh. Kuan. Shit. 1, 2, 3. Slovakia. Slovakia. Okay. Nang, what? Slovakia? Slovakia? 1, 2. Sambales. Zina. Z. Zambales. Dapat nata Sambales. Out na ka. Sunod ang gani. Hindi pa na yun. Kuan. Basta tabo ni. 1, Yes no? 2, 3, 4, Manang 5. Siargao. Mana? Two. Tamis din. Diba? So thank you for watching this vlog, and I hope na nagbudakan pa mga subscribers para daghan pa may lingaw para ma-inspired ni nga mag-vlog video mga lingaw baka lang mga umikitlog diri. Ano aslo mga kaon diri basta malingaw lang mga yung subscribers. Thank you guys sa
Tanaw ang unang video. Yes, itong pinakauna nga itong makeup. Okay. Okay, okay na ta? Okay guys, thank you for watching this vlog. And don't forget to like and subscribe. Peace you. Bye. Shout out. Ah. Manak. Yo. Manak.